Hello guys, good morning. So ngayon ang Christmas party ng mga bata. Ang mga bata to na nangakaredy na. Ano nang gawas na sila. So ang mga bata guys, yaw-yaw ni si Iba eh. Yaw-yaw, gayaw-yaw. Ilan na akong plato kay aluminum. Ako ah. Halasa nang. Babaan na nagpiki ang dili. Ito na ra nga akong dalahon guys. Magunsa ka tek chanilas ka ra. Sira. Gibiyaan na mo sila guys kay perti ka lang ayan. Kami nang tabi sila una. Una kami guys. Kasi ati lang ay kayo. Napanag kuan. Ilis. Giving, forgiving, and joyful. Okay, Carol! Ready na ba mo? Ready na? Okay, to welcome us, their dance number. Kinder! Kinder diri! Ayan! Kinder diri!
ninyo. O, nagbahin sa silang kindi. Oto. Tsawa. Sige, lingkod. Kaya importante kina kung raton karon. O, naplastar na. Sa school head sa Mapua Elementary School, sa atong bisita karon si Ma'am Hazel Pangan Lituanias, sa mga teachers, sa ginikanan, sa mga bata o sa atong kunganing mga bisita kani karon, may buntag kanatong tanan. May buntag. Kabalo ba mo? Na si Sir Anthony ang inyong school head karon i-transfer sa Kauswagan Elementary School na. Not sure. Yes. Ano mo wala? Kurat mo na. Yes. Pero ay lang yun kabala ka. Kaya ang Kauswagan dedicated teacher sa San Antonio. Because he was once my teacher at Kauswagan Elementary School. Asama ng grade 5 dahil Mr. Anthony Pataas. Grade 5. Oh. Sit down. Action na sila kabalakaw. On January 2, wala si Sir Anthony dito. For the same as I have said, don't worry. Because Kauswagan Elementary School is just 2 kilometers away from Mapua. Si Ma'am Hazel Pangan Lituanias o inyong school head after sa ating declaration letter. Don't worry. O ngayon guys, nanghatag ang maestra sa grade 1 sa ilang gift. Ang ilang gift, ang kato mong ipamalit, wala na to change gift sa mga bata. Pamutangan na itong ngalan, do ipangbalik na to sa ilaha. Kaya ang kuan sa maestra nga, kung unsa to ang gigift sa nanay, mura po ihatag po sa
kuan dili na i-change gift kay nay uban nanay nga dili pagkadawat kung unsay mabunutan silang anak. So ang ilang gift kung unsay among gibutang nga gi-gift sa mong anak mo ibalik nila paghatag. So ang maestra pod nanghatag pod og pinaskuhan sa mga bata. Nanghatag pod siya. Daghan ang pinaskuhan nga iyang gihatag para sa mga bata, guys. Lipay kayo ang mga bata kay daghan pod iyang gihatag nga mga pinaskuhan. Ayan. Sa mga kuan pa na sa mga bata, mga gift pa na iyang ipanghatag. Ipalinya niya pag una ang mga babae may una niya gihatagan. Kana mga Barbie doll, chinelas o kuan mo isulod anang ilang gift nga pinaskuhan sa maestra. To wala sad mi nagmahay kinapoy among pinaskuhan nga gikan kay ma'am. Gitagan pod mi niya og pinaskuhan kami tanan parents sa grade 1. Nakadawat pod mi og pinaskuhan gikan sa iyaha, guys. Munang ipabot sa mga bata, guys, ang Santa nila. Ang hatag og mga kindi, nagpait sa og kindi. Ayan, muna ilang Santa, guys. Santa Claus kunuhay. Giwara-wara po na ako kung kamot kunuhay para maitsahan og kindi, char lang. So, nangitsa og kindi si Santa nila. So, ayan. Og naabot na ang gi-order nga mga paklans. O muna ang among gibayaran tag 110, guys, nga paklans. Muna ang sulod na fried chicken, spaghetti o rice din na din soft drinks. So ipang distribute na sa maestra. Ayan, mayan ang ipang sa paghatag. Kaya mga bata gigutom na kay galas 11 na pod. Wala di ang mga bata na mahaw pag-ayos. So ayan, ipanggutom na sila. O si Mimi, nikaon na si Mimi. Ayan, daghan sa sulod ang ilang kuan, guys. Di po alkansi ang 110, oh. Kaya daghan po siya sulod. Pusog ang mga bata. Kaya daghan sulod sa ilang tag 110 daw na apoy soft drinks ana nga pataban. Dagmay nga soft drinks. Si Saksak, nakalain si Saksak kay Santa Mercy man po ang nagkuhan ni Saksak atiman. Naa si Saksak. Santa Mercy ang atiman ni Saksak, guys. Daghan namang sudan, doon na po may dessert nga tapioca. Doon na may humba, doon na po may manok, adobong manok, doon na po may bami, na po may kuan, balanghoy na. So ayan, guys, daghan kayo may pagkaon, guys. Sobra-sobra ang among pagkaon kay kami tanan parent nang daladala mi og sudan. Ang soft drinks sa maestra na siya na nagangkon sa soft drinks. So mga una dahil ta, guys, kay mura gutom na. So ayan ang ako bulanghoy. Daghan mi sudan, guys. Diba? Ang mga bata na enjoy na pud sila pagpangaon. Lingaw kay mga bata, guys. Daghan ilang nangadawat sa pagikan sa maestra.
When sa Timayamiya guys, nanghatag po siya og mga kindi ng itsa day. Nagpabiba po siya og mga kindi og mga queens. Daghan kay na iyang ipabiba nga mga kindi guys, na mga queens. Ayan. Hindi nga po kay mga bata nang giilog to agi mga kuano. Nang gisaka gid sa stage kay dito tapok gini at Timayamiya, mga kuan gid sila oh. Tanawan na guys, nasa kuan ang mga bata nang inilugay na. Pero ang uban to mga dagko to nang gisaka sa stage, mga sirok gid. Nagsaka sa stage guys ang uban. Og nakaulin ako sa balay guys. Og nara ang mga pinaskuhan. Kanilo na ang iyang nabunutan is teddy bear. Teddy bear niya nabunutan guys. Lalaki kuno ang nakabunot sa iyang pangalan. So muni ang iyang nabunutan. Teddy bear. Doon na siya teddy bear. Ugma sa among Christmas party sa 24. Ay ingon siya Timayamiya nga ta 500 daw among gift. Pero amot lang og maunuran baka ang 500. Daw ang kang Mimi, muni yang pinaskuhan sa ilang teacher. Lipay kay siya kay Barbie. Inanim lang ta kung isulod nta sa iya kagahapon. Pero kay ngayon man ang teacher nga Barbie daw iyang pinaskuhan. So wala na lang ko nagsulod ani. Daw kini napoy lapis og duha ka lapis og duha pahalay og eraser. Napoy eraser, isa ka set ni siya. Muni yang gisulod sa pinaskuhan sa maestra. Daw na pagid guys. Chinelas, gipalitan po og chinelas sa maestra. Kapilan po og chinelas. Di ba? Daw ang akong gisulod sa iyang gift. Akong gisulod sa iyang gift guys. Mauni siya. Wala ni nako giabrihi. Nakita naman ninyo kung unsa ni siya. Akong ipalit sa iya kagahapon. Wala man niya giabrihi. Daw walay makaon ani. Pero gibutangan ako ni kwarta nga 25 pesos. Daw ang ilang maestra pod naghatag pod og makaon katong kuan nga rougher. Pero giabrihan na ni Mimi kay ganina kay gikaon na niya kay mga makaon ng sulod ato. Nang imong maestra nga nay makaon nga iyang ikuan mo nang wala na lang pod nako giapili og makaon ang iyang gift ni Mimi. Daw ang among pinaskuhan guys naghatag sa maestra kani bakat. Mo nang pinaskuhan namo naghatag sa maestra. Bakat. Diba? Ang maestra sa grade 1 kada gina Christmas party mohatag gina sila pinaskuhan sa mga bata. Mohatag gina siya pinaskuhan sa mga bata o pinaskuhan pud sa mga mama. Ug dili pud magmahay ang mga mama kay iya pong giapod og pinaskuhan. Ug daghang kayong salamat Ma'am Tata sa imong mga pinaskuhan nga among nadawat. Labi na gid sa mga bata nga lipay kay mga bata. Daghang kayong salamat pod. Ano ko'y pinaskuhan nga nadawat guys dito sa Panulaya Store. Dito man mitig palit katong Panulaya Store ang lalaki dadto uyuan ni Alan dito man mitig palit so muni iyang gihatag nga pinaskuhan. O di ba? Isa ka set na unom ka bukod sara o unom ka pod ka tinidor og isa ka kalindar. Wala pa ni nako gikuan ugma ako na ni kuan akong pinaskuhan. I-display wala i-display bitaw wala pa nako gabi guys. So daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Lalong-lalo na gid sa hindi nag-skip sa aming ads. Maraming salamat. Hanggang dito lang video ko guys. Ako magpaalam na and bye-bye. I love you all. God bless you all guys and Merry Christmas. Bye.